Usa ka babae nga misulay paghikog ang na-rescue human nakumbinsi sa iyang mahal sa kinabuhi nga sayop ang iyang plano. Ani report ni Argil Relator. Kuha kini sa babaeng atong itago sa pangalang Gaga nga mikatkat sa taas nga bahin sa Magsaysay Bridge sa National Highway sa Butuan City. Samtang nakiistorya ang mga sakop sa rescue team sa maong babae. Laing grupo usab ang mikatkat sa tulay aron kumbensihon kini nga mukanaog na lamang. Si alias Gaga dunay upat ka mga anak, diin ang usa, baby pa. Sumala sa amahan ni ini, wala kuno kini sa kaugalingon og milakaw og gibilin ang bata kanila. Sige magud kuno sila og away sa iyang bana. Nakurat na lang sila nga ang nabalita ang babae nga may katkat sa tulay. Iyahan na di ay anak. Kaya nang may anak niya gamay, patutuyon pa. Hila kang bata, di pangita siya gasa. Lagin, nadungan na mo nga naibais tulay. Siya di ay, tentali miganhi. Ako kabalo kay ning lakaw ako ko nangumpra mo ko. Pag-abot nimo, Pag-abot na ko wala na diha, ning lakaw na. Palisuray usab ang pag-rescue kang alias Gaga diyang mibundak ang ulan pagka alas 3 sa hapon. Human sa pipila ka oras nga negosasyon, miabot ang bana ni alias Gaga og dinhi siya na kumbinsing munaog og muuban sa rescuer. Luwas nga napanaog si alias Gaga og gidala-gilayon sa Butuan Medical Center. Ipailawom usab kini og bana niini sa counseling sa Department of Social Welfare and Development nga dili solusyon sa problema ang pagkitil sa kinabuhi, inay istoryahan og musalig sa Ginoo. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.